Balaan. Oh, balaan. Yang pangutana ana, panahon ni Kristo na ba igpapahulay? Balaan ba gyapon? Sa imong paminaw nimo, balaan gyapon sa panahon ni Kristo? Dili na applicable ang ipapahulay pero dunay mga tao. Dili ang pangutana, balaan pa ba gyapon ang adlay papahulay? Sa uban lagi nga mga tao nga wa makasabot atong panahon na kasi Jesus Kristo man lagi ang ilang gihuwat. Ang Mesiyas. Di para sa imo sa man siya balaan? Para kay Jesus Kristo dito applicable sa iyang panahon. Dili applicable. Oo, di na applicable sa time ni Jesus. Ingon ang Leviticus 16:31, ang adlay pulay walay katapusan, way pagkatapos. Nya nganong natapos man? Gitapos ni Kristo. Natapos ni Kristo. Ano mo basa nga ang weekly Sabbath gitapos ni Kristo? Na natoy mabasa na. Matik Kay sa Biblia sa kung dunay gitawag nila og weekly Sabbath, doon na po sila monthly katong ilang pista. Daw Exodo 12 na mga pista nila nga ihap gyapon adlaw. No? Butang ta Abib 14. Sa panahon ni Kristo naabot pa na nga katong gilansang siya. Kung imo basa ng Juan 19:31 nga gihimo nila kini kay Birnes man kadto. Adlong ipapulay balaan man kaayo. Wait, problema mo sana. Oh, di ba? Wait, problema mo. Ato pa kung wala siya problema, dili siya malalis kay wala man siya problema. Ang angay lalison katong problema. Pero og akseptado ka nga adlay pulay balaan, wala kay problema, dili na siya lalisan kay panahon na ni Kristo. Oo, panahon Oo. ni Kristo. Kay sa panahon ni Kristo, sir, doon na pa yung mga tao nga nag-celebrate pagyapon Oo. sa Moises nun nga mga pagtulunan. Unya. Bisan isang yaw na si Jesus sa mga Kristohan nga kinaiya, doon na pa yung mga tao nga nagpatong bagit siya sila sa Moises nung kasubuan. Kay sa Mateo 5:17, di ba, kasulti man siya nga wala ako moanhi sa pagbungkag sa kasuguan ni Moses, Oo. kundili sa pagtuman nini. Oo. Si bisan kinsa kung nabasa namong 19, si bisan kinsa nga magasangyaw sa pagpahuyang sa mong sugo, siya labing iwit sa langit. Si bisan kinsa nagsangyaw sugo sa Ginoo, siya labing dako sa langit. Kaya ang pangutana, asang dapita kaya nga wala mo pangsyon ang balaod sa panahon ni Moses. Nga mismo si Kristo nag-ubi man siya. Oo, kay kung man siya, natawa Sa inyong paminaw. Natawa man siya sa babae nga ilalon sa kasubuan. Oh. Kung ito man niya, ito gani, Jesus yun na nakatuman sa Okay. kasubuan. Sa to pa, Bakit pa niya, ito man niya. uyon mo nga gituman niya. Oo, pero ingon sa Biblia, diyan kitapos. Karon Roman kay 14, si Jesus, ang katapusan sa lagi kasubuan man ang kita. Lahi man ang- Kristohanon, dili lang ta obligado ato. Roma 14 man na nimo gibasa. Yeah, Roma 6 Ang Roma 14 sir, tagaan kag idea. Oh. Lahi ang si Kristo ang katapusan sa kasuguan. Lahi ang nag-ingon niya si Kristo ang nagtapos. Kay sa English guna Christ is the end of the law. Oh. Wala mag-ingon diya sa English Christ ended the law. Wala siya mag-ingon. Kung maingon siya kung si Kristo ang katapusan, kung naa ka ni Kristo, katapusan na nabalaod yun siya. Siya ang katapusan. Bisan asa ka napita, sugo niya, musugo siya na si Kristo gyud ang katapusan na. Tanawa tong sa panahon ni Adan ug Iba. Resulta sa sala, paglapas na sa balaod. Si Kristo ang katapusan, siya nagtubos. Ngano man tungod kay ulipon man ta sa sala. Motong kapakamatay siya. Way labot ang balaod niya moral. Ang tao yang gipagamatyan ug katong balaod niya seremonyal mo to yang gitapos kay siya man ang katapusang halad. Efeso 5:2. Ako ang katapusang halad. Sa to pa ang yang gipangtapos katong anino niya kanang Hebreano Sakto ka. 11 sir kabasahon nimo. Hebreano 6. Oh, di ba? Oo. Nga dunay mga landong. Oh, kung imong basahon tanan dito sa ayaw na mo anang mga ladhalad nga mga baka unsa ba diya kay ako nang lawas ang gihalad. Di mo do, way labot ang moral. Seremonyal mo gibungkag. Kay ang moral hantod karon, bisan gani hantod karon, ginatuman na sa tao, di mo patay, di mangawat, di manapaw, di ba? Oh, dili man na mawala
Kay bisan asa sa mga nasod na among ginang di patay, di mangawat, di manapaw. Bisan sa inyo naagihapon na di gina siya mawala kay mao man ay pulong sa Ginoo nga gisuwat niya siyang tudlo, dili handwriting. Lahi sa kang Moses kun imo basahon ang Deuteronomio 31:26 gisulat gidto niya sa basahon. O tudlo. Lahi ang sa Ginoo kun imo basahon ang Exodo, no? O Exodo o Deuteronomio 4:18 gisulat gyud niya siyang tudlo sa papan nga bato, dili sa basahon. Lahi ang kang Moses, kang Moses naghisgot na siya og more kang Kristo gina siya ang katapusan katong halad-halad mga seremonyal nila, mga pista nila nga sa panahon ni Kristo iyan ang kanang ipi kana bitang Kolosas 2:16-17 muna siya katumanan. Nagpalutaw karon nga ang ipagpahulay, gi-applicable ba na Applicable na siya basta kay magsunod ka ni Kristo kay nagingon ng Hebreo 4:4. mabasa sa bagong tugon. Na, Hebreo 4:4 naingon siya diha. Ato ha. Og ang Dios mipahulay sa kapitong adlaw. Imong basahon ang 10 sa 10 ha. Si bisan kinsa nga mopahulay diha sa Dios muundang sa iyang pagbuhat, maingon nga ang Dios miundang og nipahulay sa ikapitong adlaw. Oh. Wala may lain niya igpapahulay nga ikapitong adlaw. Kung mo sa Exodo 28:9, ang Sabado ra man gyud. Unya, napagyod. Ito yung mga gingon sir ba nga kuan. Isa sir na. Di ang kasuguan ang gitapos ni Kristo kakanang seremonyal. Seremonyal man gyud. Ang moral na padayon. Oh, padayon gyud. Asa man po nato mabasa na sa Biblia nga gibahin ang kasuguan sa moral o seremonyal. Naduha gyud na siya. Asa Exodo man- ay asa man- Deuteronomio 31:26. Duha mo gud nakabasa kon sir balaod. Kung mo basahon dia. Deuteronomio gani 31:26-27. Unsay kayo basahan gani. Duha na nay basahon unya nahimong saksi diha sa gitawag Hindi ba pagpahin ba? dili ang gipasabot nako nga pagbahin moral og seremonyal sa kang Moses og sa Dios. Why litra bahin kay Kay sa Mateo 5 oh. sa katong bantog nga wali ni Jesus, so aman niya gibahin ang kasuguan, iya man gisigutan tong mga sugo nga to pulo ka sugo, mikutlo siya, kutlo pud siya atong dili na pulo ka sugo. Oo. Hasta katong paghalad gani, kutlo pud niya, kung maghalad ka unya makahinomdom ka nga naay igsuon nimo nga nasakit sa imo, biya isa ng imong halad tuwas ato siya pag-uli siya sa iya. Pagka mag-uli na, humana to, balik na dito sa imong giyan. Oo. Di ba na yung pag-alad? Wa mo to niya wala. Gipatuman man niya sa But pasabot, gipatuman man niya sa tao nga nailalom sa but pasabot uyon ka nga wala gibahin pero gapadayon. wala gibahit kay Pero gipadayon. Kutlo man niya itong mural o seremonya. Lagi pero gipadayon siya. Unya si Santiago po nag-ingon nga kung makalapas ta sa usa sa mga sugo, mahimong malinapason ta sa tanang mga sugo. Sa to pa Lagi. Wala mo. Wala mo wala. Wala mo bahin kay. Salamat kayo, wala mo wala. Sa kato lagi pangutana dito, ang ipasabot ato sa kuan man sa kanang tao ba nga nailalom pa sa balaod sa kasuguan. Oh. Pero kay gingon man lagi sa Biblia nga si Kristo ang katapusan sa kasuguan, mo na nga di pa higawas na ta. Sama ron na sira nay pananglitan ba. Mingong ko nga ang dagat o ang suba ang katapusan ang katapusan sa suba dagat. Oh, but pasabot nga ang katapusan sa suba dagat gid siya kay padung man ang suba ngadto sa dagat. Pero wala mawala ang suba. But pasabot kung si Kristo ang katapusan sa kasuguan, wala mawala ang sugo. Kay siya man ang katapusan. Sama ra ba nga ang dagat mo'y katapusan sa suba. Nya nawala ding suba. Nara ang suba. Kay nga naman ang katapusan ang dagat. Kung si Kristo ang katapusan, wala mawala ang sugo. Di ba? Di ba uyon man mo ana? Oh. Muna nga tama to imong giingon ang pulong gud si parit lahi man gud nang gitawag nato nga iya sa gisulat sa papan nga bato kay kon wala pag si parit kadtong mga seremonyal nga gisulat ni Moses sa papan nga bato nato gyud. Oo.
gisiparit man sila. Kung yung basahon ng Deuteronomio 31, na ay basahon nga sinulat ni Moses, nahimong saksi sa gitawag arka sa pakigsaad. Ang arka sa pakigsaad, kung yung basahon ng Deuteronomio 4, hangtod 18, na din ha ang 10 commandments na pulo kasugo sa arka. Gibutang na dito sa arka. Wala niya naibasahon ngayon ni Moses. Kaya nga naman, kung panlitan makasala ka sir sa balaod sa ni Jehovah, na ay balaod ni Moses nga halad-halad nga tabon sa sala. Temporary gan. Oh. O dili kay pasabot niya ang katong 10 commandments mo giwala. Katong temporary kay katong temporary nagtumbok to ni Kristo. Nagtumbok to ni Kristo kanang episode 2 Anino gan. 2:15 bitaw. Nga sa iyang pagkatao iyang gibungkag ang kasuguan. Nya kun nimo basahon ng 16 kadtong kasuguan niya adunay kining barrier nga pag sinupakay. Oo. Moto siya kay ngano man ang buhat sa kasuguan mo'y giwala. Kana bang maguyod ka, mangita ka guan para ihalad. Pero ang balaod sa Dios nga 10 commandments, wala say buhat uyon ra. Di kang patay, di mangawat, di manapaw, wala pa kay gibuhat. Dili sa ingon nga mangawat ka nga, mangita pa kag paagi nga makawat gyud nimo. Sakripisyo kayo ang paglapas sa balaod sa Ginoo. Pero ang balaod sa Ginoo kargado ra siya uyon. Ayaw, di ka manapaw, di ka maibog sa balay si musig tao. Una siya ang balaod ni Jehovah. Pero sabihan ng tanang sa katao kung siyang buhaton aron siya makadawat sa ganti. Kung maramay kay iskutan ni Kristo. Ang Dios labaw sa imong kinabuhi ug musulina sa masamang paglingon. Kay kung mahibalo kag unsa ang gugma, kung mo basa ng Roma 13:9, klaro man diya nga ang katumanan sa kasuguan mao ang gugma. But pasabot ang gugma ug ang kasuguan dili sila magkasumpaki. Gakauyon sila. Kaya nga sama ron, sir. Nagugma ka si musik katao. Di mo ka mangawat sa iyang. O di ba? Kung nagugma ka si musik katao, di ka mo pasakit. Kung nagugma ka si musik katao, di ka mo patay. O, di ba? Uyon mamuana. Basahon. Mm. Ang gugma dili mahimog daotan ngadto sa silingan. Oh. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. O, mao na di gina sila magbuwag. Kay nga naman, kung gugma nga way kasuguan, lisod na. May gugma ta sa bisang unsa na lang. May gugma ta sa asawa nimo, lisod na. Supak na sa balaod sa Ginoo, di ba? Mabida ko itong giingnan ng kuhan niya. Kung gugma lang ka, walay balaod, pwede man ako higugma way mong asawa. Kay wa may balaod. Wa may gingon, di ka mo napaw. Muna nga dili siya pwede ibulagon. Kay pinagi si mong gugma, diya nimo matuman ang kasuguan sa Ginoo. Mao ang katumanan. Pero sir, si Apostol Pablo, nag-ingon man nga ang katong napulo sugo, ihano na. Naingon siya? Mabasa nimo. Plus Corinto. Alayo ko na. 10 commandments ka, sige na basa ka. Di ba, ingon man ka nga, ang napulo ka sugo, gisulat sa papan nga bato. Pero naghaman na suwat kay ang tanan niya mga Wa man siguro ilain na Na. sa papan nga bato. sa unang panahon sir, gipangsulat nas bato. Dayon ikaduha na nang sa Ang basahon. giingong gyud sa Biblia nga gisulat sa Okay, papan sige, basa daw. Katong napulo ka sugo. Sige atong basa ng dos. Di ba? Kunin mo na siyang basahon, ang mo resulta ana kamatayon. But pasabot dili siya kuan sa 10 commandments kay di man magpatay. Sige basa. 2 Corinto 3 city. Then sige basa. City. Oh. Ug kun ang pag-alagad nga makamatay Na kamatay. nga sinulat sa mga titik o gikulit diha sa bato. Miabot nga inubanan sa maong himaya nga tungod ni ana ang maong himaya nga tungod ni ana ang mga Israelinhon dili arang makasud-ong sa naong ni Moses tungod sa kasanag nini bisan tuod kini nag-anam ra og kahanap. Naghanap ka na. Nya unsa Brian? Dili ba mulabaw pa hinoon kama sa nagon ang pag-alagad sa espiritu? Kung masanagon man, gani ang pag-alagad sa hukom sa silot,
labaw pagayod kayo niini ang pagkamasanagon sa pag-alagad sa pagkamataron. Jeez. Sa pagkatinuod niining mga butanga, niining pagkabutanga ang kaniadto may kasanag nawala na karon sa pagkamasanagon. Nawad ana. Tungod ni atong kasanag nga milabaw pa niini. Oo. Tanawa, di ba? Hamay- Di ba paghatag sa napulo kasugo kang sa Dios kang Moises, paglugso ni Moises, di makasundo kang mga Israelita sa Idanaon. May Ay, 10 tungod commandments, sa- sir. Kanina kini gisulat sa bato nga ang mga Israelita paglugso niya dili Nabay- makatanaw sa iya Oh. naon. Nahanaw, nalitok ba di? Nahanaw? Gani kay mo dinhi nga katong gisulat sa papan nga bato katong napulo kasugo. Lagi nahanaw siya? Di ba paghatag sa Dios sa napulo kasugo kang Moises, kaya gisulat sa papan nga bato, paglugsong niya ang mga Israelita dili pasudtong sa iya naong kay tungod sa reflection sa himaya sa Dios sa iya. Mao man ni. Karon- mga Israelita di pasudtong sa iya naong tungod sa himaya nga ni-reflect sa kang Moises. Tatanawa din eh, nagkakahalaw na. So, nga, napulo kasugo, wala na ako na din na nato mabasa nga ang mga Kristiyano gisugo pa nga magbantay sa napulo kasugo sa apil sa Pero nakoy pangutana si Ranang kay wa man magsulti din ha nga napo kasugo giwala. Sa imo ra man na siyang pagsabot. Dili wala lagi wala siya wala magsulti din na nga napulo kasugo. Ang akong gipasabot ba? Lain sugo sa Dios nga gipot. Mo lagi. Nabay giwala diha. Ibutan na to ha. Ibutan na to nga ato yunan nimo nga giwala. Sa unang sugo sa napulo ka sugo, ningon si Jehova, dili ka magbaton og laing Dios. Para nimo nawala na wala. Na may sugo ni Jesus nga. Dili. Kana nga sugo Na ni may Jehova. nakalabaw nga sugo. Sugo ni Jehova ba? Kay Jehova man na kay Jehova sweetest ba mo. Oh. Ningon si Jehova, dili ka magbaton og laing Dios. Ha? Si Jehova nagsulti ana. Yang pangutana, nawala ba na? Lagi, magisipulihan na og mas labaw pa. Dili ang akong pangutana, nawala na ba siya? Kay aron ba magkuha na to? Makler. Makler. Nakalabaw. Imo mamaingon ni mo sa diri nga Kung nay nakalabaw sa bot, wala. Labaw katong Kristohan. Di ba na? Ang akong pangutana, nawala ba na siya? Wala po siguro. Na Kay may yung kagnay nakalabaw nagpasabot, wa siya mawala. mas gani nagay nakalabaw sa to pa kuan giikli na to. Di na ano may nakalabaw. Buat pasabot niya, dili ka magbatog laing Dios. Unang sugo man na siya. Oh. Oh. Ya ang pangutana, kanang dili magbaton og laing Dios, nahanaw ba na o wala sa imong paminaw? Lagi sa pagpangutana sa katong tao kang Hesus kung unsa gyud ang labing importanteng sugo sa tanang mga sugo, wa man siya muputloan ng kuan kanang magbaton ka sa ang iyagi sulti, wa man siya muputlo nga sa napulo ka sugo. Di ba? Ang sulti, igugmaon mo sa iyo ba nga imong Dios sa tibuok mo kasing-kasing. Oo. Mulabaw pa na sa di ka Lagi, magbatog di ba si Jehova, mo nagsulti ana nga di ka magbatog laing Dios? Di ba si Jehova may nagsulti ana? kanang balaod ni Jesus, gikan mo na kang hihop. O lagi nang kanamang pulong nga dili ka magbatong lain nga Dios kang Jehova na nga pulong. Nya ang pangutana, may posibilidad ba nga masayop si Jehova o dili? Aw, dili masayop si Dili. ba. Sa to pa. Pero ang ija mga balaod, ija gipasibo pa. Wala sa amahan. Ang ija nagdisiplina siya sa ija mga anak, nga siya mga balaod. Gagmay ba na siguro kuan mga balaod ni nga pagkadagko na giusab na pud ija. But- Medyo ija baga kuan, ija bagi pa kana bagi pasibo sa kahimtang. Oh. Sa to pa uyon ka nga uyon ka sir nga kana nga balaod na ana pero mas na may mas labaw. Ay, labaw. Oh, sa to panara na. Kaya tanawa na ko, ingon si Jesus, nag-ingon ang subuan nga, dili mo magpatay. Oh. Pero ako mag-ingon ninyo, nga bisan maglumot, ay dili mo maglumot. Kaya kung maglumot ka, magpupuno na ka. Ito ay lang patay. But pasabot ang imong gimin di ay nga naapay labaw. Nagpasabot na ana siya. Wala siya wala. Yan ang nagani, kay kuhan mong gutong napulo, specific mong gutong napulo, gyud. Karon sunod bang utana. Sa ikaduhang sugo nimo dili ka magbaton og linilok nga larawan, wala na sad na. Na, manghiyako na sa Kristohanong sugo. Sa to pa wala mawala Pagpatay siya. Sa mga idolo. Lagi wala siya mawala. Ato lang klarohon ba? Lagi, kuhan, ang uban mga sugo,
ibutang tana ra gyapon. Pero ako pang mga sugo, kanang gipasibo na lagi niya. Dili day siya, Gipahaong but pasabot, dili na pulo ka sugo ang nawala. Kaya namay nagpabilin. Kay pananglitan sir, katong sugo sa ang mga hintil, mga Kristohanon, na ibalaod nga ipatuman sa ila. Ang buhat 15, 28-29 nga ilang tumanon, ang uban gyapon nga mga balaod nga nasa posisyon nga sugon. Katong dili ka mag simpatitulo, dili ka makaon og dugo. Pero wala dito nga litong uban dito ipapaulay, wala ko nga magantay mo sa ipa paulay nga kun apil pa unta to. Kana deng napulo imong giingon nga giwala, dili kay napulo ra dai ni wala. Katog yung tanan mo sa na pa man ang ikaw ba kasulti nga ang pagsimbag rebulto bawal gihapon sa panahon sa Kristohanon. Di pa si Kristo nag-ingon man nga sa Mateo 19, ningata na ang dato nga sa may akong buhaton. Ito ba kang Ginoo nga usalay maayo ang Dios. Kung gusto ka musud kinabuhi, bantay nga akong mga sugo. Ningon ang dato sa mga sugoa. Nalitok niya ang sa napulo ka sugo. Limpatay di mangawat tahuro naman inahan. Ningon ang dato ginatuman ko na. Unya ningon ang Ginoo nga sige baligya ang imong kabtangan. Nya humagbaligya sa imong mga katigayunan ihatag sa kabos. Unya musunod ka kanako. Pangutanan ako nimo. Asang dapita siya nakalapas sa napulo ka sugo nga sa pagbiya niya ni Kristo. Di ba nibiya man siya ni Kristo, ni talikod? Asa sa napulo ka sugo ang iyang nalapas. Nga iyang gilitok nga natuman ko niya. Pero gisulayan sa Ginoo nga ihatag sa kabos ang imong mga katigayunan, wala niya mahatag. Nagpasabot, dalo siya nga pagkatao. Unsa ug ikapila nga sugo sa napulo ka sugo siya nakalapas ang taong dato. Sumaas Biblia. Namoy idea na. Mag-ingon Biblia nga naigilapas na kituman kani niya, nalipay kani si Jesus sa iya. Di, sa diyang italikod siya, matinumanon siya. lagi, dali naman ang pag-ingon ni Tuman. Gisulayan siya sa Ginoo, italikod siya. Asang dapita sa napulo ka sugo siya nakalapas. Sa iyang wala paghatag. Lagi, di ba tam kayo nga naglapas kay ang kita to ba pantayan manita na tanto tong giingon ni Jesus. Lagi, Nalipay magani Jesus magtanaw sa lagi sir, dali ra kayo ang paglitok nga gituman. Sama ro ingon nga, ni tuman ko ana. Pero dali ra ang paglitok, pero ang imong pagpamatulog gituman magyud nimo mo nay lisod. Nya pag wala day gituman, yan ingon gituman, mo nang gisulayan sa Ginoo. Sige kay gituman man nimo. Okay, ibaligya ang imong mga bande, kabtangan, ihatag sa kabos. Hintalikod siya. Nya asa man ang bahina sa napulo ka sugo sa nakalapas. Kaya nakalapas man gud siya to. Kaya gisulayan man siya sa Ginoo. sa may nalapas niya, sa napulo ka sugo niya. Okay, tuganan di ka. Kolosas 3:5. Niyon ang Kolosas 3:5, patyan ninyo ang mga yutanong butang. Kadalo nga mao'y pagsimbag Diyos. Put pasabot, ang pagkadalo di ay nasa napulo ka sugo nga dili ka magsimbag mga Diyos o magluhod. Dito siya nakasala. Nga naman doon na siya Diyos. Kolosas. 3:5. Dili na matili na to sa napulo ka sugo. Kabahin sa napulo ka sugo. Gipala man to ni Pablo ang Mao gani nga diha siya kay ang gisgutan sa Ginoo part man sa 10 commandments patay di mangawat. Niyon man siya nga gituman ko na ang tanan. Mo bitaw tong wala mahurot pagsulti sa Ginoo kay ni insert man siya nga ako na nang gituman tanan. Pero dito siya nabuliaso pag-ingon sa Ginoo ibaligya ang imong kabtangan nya ihatag sa kabos. Kay nakita sa Ginoo nga kato di aing dato dalo. Kung ang tao ding dalo nakalapas sa balaod sa Ginoo. Kaya nga naman ang taong dalo sama ra nga nagsimbag Diyos. Suma sa mabasa sa Biblia. Muna nga siguro kung mahingon mo nga wala nang napo kasugo dili pud ta uyon na. Kay ningon si Apostol Pablo sa Roma 3:31, gibungkag ba ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Palayo ka na. Gipabarog nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo. pero sa may ingon para unsa man ang kasuguan. Ang ni Pablo leading to
Ay, magtutultol ato kang Tama. Kristo. Nya, Diba? unsaon Pagkabuti kaya leading man din magtutultol man ni kang Kristo ang tao may balo nga makasasala ta. Oh. Kay mato pa ni Pablo, kung way kasuguan di ko kay balo og kanang Yes, diha. Roma City City. Oo. Na karon kay magtutultol man lagi kasuguan kang Kristo, magpaila na nga ang tao makampo siya nga makasala siya na kinalan siyang manluluwas. Oh. Unang si Kristo katapusan sa kasuguan kay iya matanggi Yeah. ubos. Ang pag- Unang ingingon sa Roma City at ubahon Pablo palihaw. Di pa'y gawas na taan ng subuan. Kaya gitapos naman ni Jesus. Ang kontrata, giuman naman niya. Oh, Roma City. Palihaw. Rumasay City, Oh, Sige, basa. kay ang taong patay. Mhm. sa pa. Roma City siguro. Roma, Roma City City. Kasi nga ang kasuguan mo ang sala. Oh. sa pa. Roma. Kay ang Rumasay City, Naagid ang kasuguan kay pag ilagod sa sala Sige, sayo po. kay ang taong patay na nakagawas nagikan sa sala. na Roma nalagid. City, size, di? Roma City ba gan? City, size. Gani, size lagi. Roma City, size. Oh. Sige, palihaw. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Oh, di pa gawas na ta. Mga patay na kita ngadto sa mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato. Aron magalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi. Bagong Sa kinabuhi. espiritu ug sa dili ilalom sa Di pa gawas na ta sa kasuguan. Kay gito man na, gitap. Karon ang Gusto. kanang pulong nga gipagawa sa kasuguan. Imo nang tukion ug unsang kasuguan ka gipagawas. Wala man gid. Kay wala man magsulti diya sir nga gipagawas mo sa Ten Commandments. Kay ang Biblia broad kay nang pagkasulti sa kasuguan. Oh, Apil naman na. lagi. Kay ang mahitabo gud mga apostol. Adi, ang mahitabo gud ana sir no, ang mahitabo gud ana sulod gawas man ta. Karon uyo na ta nga ang kasuguan na ana kay di man ta mo patay, dili man ta mangawat. Nya karon mingon na pud ta nga wala na pud sulod gawas man ta. Wa di ta katino diya sa husto nga paagi. Basahara ang Juan 12:50 basa. Di ba ang kasuguan nagdala sa kinabuhi? Ang ako dato kung naay mabasa nga gibahin ang kasuguan sa duha katong seremonyal ug moral, mo gusto nako to. Kay diri sa Mateo 5:5, wa man gibahin ni Jesus ang kasuguan. Iya magi latid ang kasuguan nga angay tumanon sa usa ka tawo nga ilalom sa kasuguan. Ya mga apostol po nag-ingon nga kung palinapason ka sa usa ka sugo, sa usa ka sugo imong malabat, malinapason ka. Tanan sa to pag-ipasabot nga ang tao nga nailalom sa kasuguan, obligado tumaron ginato tanan. Sa imong Dili ka sa imong na- paminaw sir wala sa gibahin. Wala. Bot pasabot kung giwala hurtanan. Oo. Correct. Ang gugma wala na sad. Mao lagi to. Ang uban nga mga Dili kay suma sa imong gisulti god nya gipaom ba gipaom. wala siya gibahin. Kung wala gibahin din hurtanan. Ato ra gud basaw ni. Di ba? Kanang dili ka kanang dili ka manapaw. Nahurot po na, wala na po na. Kanang dili ka mangawat. Na, Gihapon. di, wala sa to pa na ay giwala, na ay wala. Kay dahil na may gidili nga immoral. Oo. Dili man ang sexual nga immoral. Mo lagi nga kung dili na siya bahinon mahurutanan. Oo. Kaya ningo man siya nga ayaw na mo anang halad-halad. Kunin mo sa nang Ibranon Unang kay kaya. Jes 3, Unang kay kaya na. Jes 2:3, mabasa na. Unya ayaw na mo anang mga halad-halad. Kaya nga naman gitapos na ni Kristo. Karon ang pangutana, kung dili na siya bahinon, maratsada tanan, mahurot tanan. Oh, apil na tong gugma kay kasuguan mangyapon na siya. Kung mo basa ng Roma 13:9, kabahin na sa kasuguan kay ang gugma katumanan kasuguan. Dili gid siguro mawala ang kasuguan basta naay gugma, brad. Ha? Lagi Di gid siya mawala. Oh, kay mo sunod man na siya sa maron nay gugma ka. Kung unsay mga balaod diya sulod sa panimalay, matuman gyud mo na kay because of love, di ba? Oh. May suka sa mga. Mo gani nga dili sa pwede iratsahan nimo tanan. Kay ang gingon kuno sir nga wala siya gibahin na mahurot tanan. Muglisod man ta na og Doble man kung dili nimo wala untong mga Oo. kasuruan nga gihatag na iyo bakang Moises
Kung pagabot ni Hesus Kristo, di man to niya matuman kung dili sa to walaon tong unang kasuguan. Wa man gud ni Jesus ki. Oo. Wa man gud ni Pati Jesus. Ang Juan, Hebrewanon, Jis, 9 Jis. Basta palihog ko. Hebrewanon. 9 Jis. Jis, 9 Jis. Kung mabasa na itong dahil sir, ibahin, munang ato, yung sisar, pero kung ato magbasahon sa Mateo 5:5, Kapitulo 5, sa mga bantong awali ni Iso, kaya man ito kutlo man niyang daghan mga sugo, man niya kapangin. mo gani Ikutlo niya, na tumanong gyapon. Ang moral, nagputlo siya sa bulo ka sugo, tumanong gyapon. Pero mo, lagi ito, nagituman to niya kay, sa na mo kay giwala. gitapos lagi niya. Lagi na mo kay giwala. Kanang giwala wala na to. Nya nay wa giwala. Ato basaw sa Di separate siya de ang iya sa ba. Gawa sa nang imo. Kay iya manggod ang iyang gipasabot nga wala gibahin. Wala lagi ibahin. Karon kun wa gibahin, maratsada manggod danat gay ningon si Apostol Pablo, gibungkag ba nato ang kasugan tungod sa maong pagtuo wala gayod. Gipabarog nato ang kasuguan ya. Kuan man pod schoolmaster man pod ang balaod kanang tigiya. O sa maron wala kas kamatuoran. Siya mo tultol ni mo padong na to ni Kristo niya nagsangyo beta. Sige basa ko no lang iya Brad. Mateo 5:21. Sige daw. Katong iya daan to imo. Katong iya. Hebrewanon, Jis, 9 Jis 9 Jis. siya midugang sa pag-ingon, tanawa ako mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton. Ang nauna iyang gibungkag, karon ang ikaduha iyang budatukuron. O pinagi sa maong kabubuton, kita nangahinlo gikan sa sala, pinagi sa makausara nga ug dayon nga paghalad kalawat ni Jesus. Unsa may una Brad? 10 commandments di ay. Katong kang Moises. Dili. Ang una gyud kun imo nang basahon ang Hebrewanon, ang una gyud dugo sa karnero. Basa gani Hebrewanon 9:17. Ang una dugo sa karnero. Ang ikaduha unang Korinto 11:25, ang ikaduha dugo ni Kristo. Dili kay ang 10 commandments mo una. Di man ato isa-isahon, tibuok. Dili sir kay maratsada man nimo pati Jubas Vitis mawala nga man Old Testament bina. Ayaw pag iratsada tanan ng Old Testament. Dili na naigipasabot ana kay duha man gud ni dugo sa karnero, dugo ni Kristo. Muna nga naa ta karon sa dugo ni Kristo sa kaluwasan. Dili na ta dugo sa mga karnero, basa gani. Basa. Hebrewanon 9:17. Sakto. Oh. Hebrewanon Oh, dili kay hurot nimo kay mahuro apil lang atong reliyon dia. Sige. 9:17. Oh. Ay ratsada. Kay ang tugon mugahom lamang inigabot na sa kamatayon, mani. Jis 19. Aw 19. Basa ka na. 19. Mga igsoon, sanglit may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit Abi ko na. laan. Abi ko na, Brad. Kay Napamay mo isa. oh, na may isa mo. Okay. Para nga Kanina mo, May na din ang dagang Biblia no. oh, dagang Bible ba? Sakto gidera. Ay gidera na lang dagang Bible. Oh, tama. Oo. katero may ako ang gamit ng dungkay na mo na ako kanina. Okay na. Jis 19 ikaw libasa ha. Okay, ikaw mo gitig basa dia. Jis 19. 19. Mga igsoon, sanglit may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit nga balaan, pinagi sa dugo ni Jesus. Ano na? 9:19 basa ka. 19. Maybe 9:19. Ang 19. Kaysa Okay na. Ato nang ko na. kaysa diha nga ang tanang balaod sa kasubuan gigapahayag na Ni Moses. si Moses Oh. ngadto sa tanang katawhan siya mikuha sa dugo sa mga nating baka Oh. mga kanding o sa tubig o sa nagpapulang balhibo sa karnero o sa isupo o ang basahon o ang tanang mga tao isabligan niya 19:7. Sinibisite Oh, kato balaod to sa dugo ha. Oh.
Apan ngadto sa ikaduhang tabernakulo, ang labang saserdote mao lamang ang bugtong makasulod o kini sa makausa ra sa usa ka tuig nga magadala og dugo nga iyang ihalad alang sa iyang kaugalingon ug sa mga sayop sa katawhan. Sa to panay halad. Unsa may ang halad? City 19. City. City 19. Oh. Di ba unang pakigsad dugo? City 19. Kay walay nahimong hingpit. Kana, oh. Kay walay nahimong hingpit pinaagi sa kasuguan. Oh. Og sa laing bahin gigapasulod ang usa ka labi pa ka maayong paglaom nga pinaagi niini magaduol kita sa Dios. 18. So, Mao na si Jesus. Oh. Kaduhang pakigsaad man na. Kaya kung kasuguan, di man tama ingped, di man tama. kay sa usa ka bahin, Na. kay sa usa ka bahin ang naunang kasuguan gihikling tungod sa Gihikling. kahuyang. Huyang. O kawalay kapuslanan niini. Oh. 18 unsa man ang huyang nga kasuguan? Di ato klarohon kay ug mahuyang na di pwede na ta manapaw, di ba? Oh. Sige, basa. Diyos uno. Oh. Kay maingon nga ang kasuguan aduna man lamay Landong unsa man? sa mga maayong butang Oo. nga malabot og wala makabaton sa katinuod ni ining mga butanga. Oo. Kini dili arang makahingpit Di hingpit. mga managpanuol. Unsa man? Isa orang halad. Halad. Ano na ginahalad tuig-tuig? Oh, mo na siya halad tuig-tuig, mo na duna siya balaod nga halad-halad tuig-tuig. Dili to siya makahimpit nga naman. Naaman ang si Kristo, unang Korinto 11:25. Si Kristo, ang dugo ni Kristo, ikaduhang pakigsaad. Unya karon sa Salmo 119:7 nga ang kasuguan ni Jehova hingpit. Ang akong pangutana ninyo, kining hingpit usbon pa ba? Lagi, ang mga sugo niya ba, kato maayo man mga mga sugo, kasi sugo to. Kay basta hingpit gani sir. Pero, ikaw niya sir, Dili na nakulang. kana bang gipasibo lagi, ako ikunin mo, gipasibo na niya sa Oo. kalitang. Para kita sa imo, na kay pamilya sir, imo mga bata, imo gidisiplina, nagani mo mga balaod. Ang imong mga balaod kanito siguro gagmay pa sila, pagkadagko na, nausab na to, kay gipasibo na nimo sa ilang kahintang. Basin basin, og nakawanan ni sila, di mo lagi tagaan og kani adto, di pa makamatag balaod nga alas 8, alas 9, mauli na sila. Basin kadto na sa dako Ilahi mo na. nakagbalaod. Ilahi mo na siya nga balaod Oo, sir. kay imo naman gipasibo lagi sa Lahi na siya nga balaod. gipasibo na nila Oo, sa nimo lahi sa na ila siya nga kay balaod. ang mo na nga katong mga balaod kita nga ila ni Kristo. Dili na sila, katong sa lahi na kay Moses noon, ang uban nato nahanaw, Lahi na siya. giwala, ang uban naara. Kiningon si Jehova, ang kasuguan ni Jehova hingpit. Sakto lagi. Kung dili nimo ipareha sa kuan niya, sama na ron bata, butan na to mga bata, ayaw mo pangawat. Pagkasunod na yung bata, pero may lagi po na nga, ayaw mo pangawat, ayaw mo pangawat mga kuan, dili na siya maayo. Mao na siya kasuguan sir nga dili mausab. dili man ang kasuguan. Ang balaod sa Ginoo, dili na mausab. Mausab. Ay, mausab mausab. ang kasuguan. Ang Dili- prinsipyo mo dili mausab. Dili mausab na Ang sir. kasugo, Dili mangutana ko nimo, kanang dili magpatay unsa may nausab na wala. lagi depende. Mao lagi Pero masulod ang- gawas naman ta kadugayan balaod, yon. pwede usbon. Oo. Kaya nga naman, may ka nga mausab, nya kanang dili ka manapaw. Pwede dito na usbon. Depende lagi, depende. Mo na nga dili. Ang prinsipyo, Kadugayan pwede gud, mausab. kadugayan gud sir, mingon na tag depende. Kailangan may gugma man Kini gud. mo gina sa mausab. Ang gugma sa una pa na. Lagi ang prinsipyo sa gugma mo. Mabasa ko na sa una pa na. Sa panahon na ni Jehova na ang gugma. Lolo, basta na to ang Jeremias 31, Oo. 31, di ba? Nausap ang kasuguan, giusap. Pero dili gitin ko. Tagtag na man, ah. Dili ginatin ko man means. Sugo man, suguan man. Kung tin ko man means na mawala na po nang Wala gingon gina nga nga, kasuguan, di ka pwede magbatog usbon. ni Lok Larawan, dili gina siya Sa makuan. tag na gani sa Jeremias, Tanawa ha. gitag na man. Tanawa sira ang inyong kuan. Mingon mo nga giwala na pero sa panahon nga magkakuan mo mga Katoliko, balik mo iksudo. Nga nagingon dia dili ka magbaton og linilok nga larawan. Ngano man kay wala gina sa giwala. Sige, sige. Yo. basa-basahan. Tanawa di ba dili na napo kasugo. Kung dili ni kung dili mausab, di matuman ning tagla. Jeremias 31. Ceremonial man guna sir. Dili mo guna ingon na moral. Oh, 31. 33. Jeremias Patong siya 31. glaeng kasuguan. 31. Basa.
Kaniya karon ang mga adlaw maabot na. Oo. Gayon si Jehovah Oo. nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel. Bag-ong tugon, ha? Uban sa balay sa Namuli na. Sa may kuwan na. Dili kini sa 22. Dili Panawlik. sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan. Oo. Sa adlaw nga giagak ko sila nakamot sa pagkula gikan kanila gikan sa yuta sa Ehipto. Oo. Nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang banan gaingon si Jehovah. Oo. Sa 33. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel. Sa tapos na itong mga adlaw nagaingon si Jehovah, butang ko ang akong kasubuan sa ilang sulod sa ilang mga bahin diha sa ilang kasing-kasing. Wa mo wala day. Kini Namas kasing-kasing. ug ako nahimong ilang Dios ug sila mahimong akong Wa man mo wala. Gibutang mo nung sa kasing-kasing. Tag na niya nga Sir. baguhon. Oo, ayan. Gisulat mo nung sa kasing-kasing. Oo, lagi. Isulat sa kasing-kasing. Yung bago niya. Kunya nawala na, wala no. Bagong pagigsaan. Bagong nagulong ka pagigsaan. Bagong tubo. Wala na eh. Oo. Sa katong mga sugod sa una, pwede na siya. Sumala sa tagna. sa may gimension sa bag-o. Ah, Sa may gimension sa bag-o nga gisulat sa kasing-kasing. dili na lagi Sa- dili na tong sama tong gilapa katong sugod kaya gihatag kanito nga gilapas nila. Iburanong just size. Brother, basa. So, Di ba, katugbang na siya sa gibasa niya. panalitan ang sugo katong sugo maghalad. Natapos man to. Kana, halad, wala na, halad. Oo, nakalagi ang sugo. Oh, Pwede sa- dili na pulo ka sugo. Dili na po ka sugo. Yes, desires. Gi, oh, basa. Oh. Kini mo ang pagigsaan nga akong pagaymoon uban kanila. Tapos niya itong mga adlaw, nagaingon ang Ginoo. Igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang Nara. kasing o isulat ko diha sa ilang mga salabutan. Oh, naara. Wala mawala kay gipasok dire tukma na sa gisulti si Jeremias. Oh, wala siya mawala sir. Ang giwala ang halad-halad kay nasuwat na magina si Bruno Jes. Ayaw na mo sa halad-halad ako ng lawas. Mo na nga ang inyo gud sir pag ingong nahalad-halad giwala iratsada nyo apil ang Ten Commandments. Sige, sige. Oh. Bueno, Di pa na siya pwede nga i-appeal nyo kay nabe kay hindi ka manapaw sudpod makapanapaw ka. Pero, sir, asa ka teksto mo basa na to? Nga? Nga katong ang giwala sa kasubuan katurang seremonyal. Nabitaw. Iburuhan nung 10 hantod 5. Kuan mo to. Basa gani, basa. Sugo man to. Dili halad-halad, ayaw na mo nang halad-halad. Tadaan man. Oh, basa. Atong basahon ha. Oh, gi-specific gid diya nga ay na mo nang halad-halad mga baka, karnero. Kay si Jesus, Oh, wa maingon diya. siya gibahin. Wa man maingon diya nga Ten Commandments, anawa basa. Sir, nakoy pangutana sir ba? Ay sa kayo, babasa sa nato. Oh. Tungod ni ana sa pagtunga ni Kristo sa kalibutan. Oh, babasa siya ginato. mingon, ang mga halad inihaw ug ang mga gasa wala mo tingwa. Oh, Kundili usa ka lawas kanako imong gitagana. Wa man diya Oh, gibahin. sige, padayon. Wa imong gibahin. Giwala niya. Giwala ka ni kita. Lagi ay sa paminaw sa. Sa mga halad nga sinunog ug sa Oh, mga halad sinunog. tungod sa sala. Oh. Ikaw walay kahimuot. Unya mingon ako tan-awa ako miani sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios. Sumala sa naisulat tungod Oh. kanako diha sa basahon nga linukot. Yara. Sa to pa, siya katumanan sa basahon ni lunukot nga iyan ni Moses. Oh. Asa man Ten Commandments giwala diya? Mga halad-halad man. Lagi, wala. Be, basahe ko din ha. Kanang tangkuan sir ba? Kanang mabasa na to nga gibahin. Ay nana kay mga binata naman basaho gini mong bahin. Natural man to. Na klaro naman gid na katong sugo sa mga halad. Apil na to sa gitapos. kay pag, di ba si Kristo ni kaya man? Ay na lang kay di masam na to. Si Chris- na to nga ipugos. Dili ni pugosir nang Oo. Ato lang na pamalandungan. nga na mong na nang ang ato share naman ni siya. Oo, karami. No nang di mo punta ka pugos po sa inyo pero naratsada man gud tanan mo nang among gi-explain sa kabahin namo nga ang unang sugo kining unang nga giwala katong gitapos ni Kristo dugo sa karnero. Unya ang ikaduha nga bag-ong tugon mao ang dugo ni Kristo unang Korinto 11:25 mabasa man na. Og ang dugo ni Kristo mao ang bag-ong pakigsaad.
sa to pa ang daan katong dugo sa karnero. Oh, mo na nga giklaro na to nga giklaro magigisulti din ha nga ayaw na mo anang halad-halad ang ako ng lawas gitagana. O yun din ang problema. But Ano to sir, ang atong dugo nagbalidit na to, nagpabalido sa gihatag nga balaod tali sa mga Israelita o sa Dios. Pinaagi sa tigpataliwala nga si Moises. Kanina pong sa bag-o, ang dugo na ni Jesus mo nagbalidit, mo po nagpabalido ining bag-ong pakigtugon nga kita liwat ana ni Jesucristo. Di ba- Kahit dili na si Moises. Di ba si Pablo ni Sultiman sa Roma 15:4? Dili Basa kay- gani, basa. Di ba klaro man kay na di Bansada na kibali to. di gid siya pwedeng wadon mo kay ngano man nagdag paglaom na. Basa 15:4 sa Roma. Paglaong, paghupay. Sige, basa. Tanawa. Kay bisan unsay gisulat Kaniadto. gisulat kini alang sa pagtuon kana Oo. aron sa pag aron nga pinaagi sa pailog. Pailog. Pinaagi sa paglipay. Paglipay. Gikan sa mga kasulatan Oo. kabaton unta kita. Paglaom. Dili siya pwede mong wadon. Dili siya pwede. Ngano man. Kay gisulat ang kaniadto aron makabaton kitag paglaom. Nya karon ang balaod sa Ginoo, katong gisulat niya si Antudlo, wala magsulti si Kristo sa pagkayab niya sa langit. Nga ayaw na mo bantay sa adlaw paulay ha. Ayaw na mo anang napulo kasugo ha. Kay mismo si Kristo sa Juan 13:15, ingon siya naghimo akog panag-ingnan aron mosunod kamo kanako. Ang Mateo 5:17 iyang gituman ang kasuguan ni Moses. Oh, yung gituman niya. Mahanaw pa ang langit ug ang yuta kaysa mawadan og usa ka kudlit ang kahulugan sa kasuguan. Nya naunsa man kahimtanga nga sa inyo nahurot man. Una nga kini amo share lang sa inyo sir ha. Oh. Dili kay wa man gibahin nigi wa mo ginatsada. Napulo kasugo. Oo. Sir, pangutana na. Oh sige pangutana. Hamang ka gusto mo agi, katong na-shortcut o katong taas layo gagihon. Hamang ka dapit. Unsa mga agianan? Broad man na siya. Oo. Asa man ka dapit mo agi, atong layo ra, mo na doon ra yung shortcut. Kung ako imong pabuton. Kung ari ko sa dalan nga ipasubay nga husto, shortcut basig na daghang katalagman, ari na lang ko sa sure. Bahalag layo siya kay nagingon ang Mateo, no? Nagingon Mateo 13 nga subay kamo sa dalang masigpit. Okay. Oh, bisag layo na siya, basta mo na ipasubay sa Ginoo, di ako subay. Yung na sir, pasabot. Nganong anhi man ta sa mo direct nga hutdo na to lampur na sa balao sa Ginoo okay. Direct na ta. Dili ta pwede mag-direct sa Ginoo nga way balaod. Ano po, sir? Ang sa inyo God nya direct man wanay balaod, nay kasuguan ditso na ka ni Kristo. Nya samantala, ang samantala Huwag na sa piso. nagpatatak mo og Jehovah's Witness unya Old Testament. Unya karon iratsada ninyo nga wala na ang daan tugon. Tuan naman sa gugma lagi. Ano ko na sir? Kana ba mura man tao wa na mo respeto kang Hesus. Kung ato gyapon tong ipatuman kay itong gitapos naman lagi niya. Kanang magalad-halad ba ka, sir? Murag wa na kay respeto sa dugo ni Kristo, kano man nagtabon niya pong kasasala. Ang gusto sa Ginoo, sir, nga magampo ta dili na pinagis pagguyod og kanero, mo nang ipasabot. Kami nagrespeto mis Ginoo. Ang anda ka diferensya sa inyo kay apel man anting kuman means. Dili man halad-halad, hurot man tanan. Shortcut na gani sir, kaya mo gugma sa labaw sa imong kinabuhi. Diya karon kay ingon ang Roma 13 Ang sa inyo magod sir. Sa Roma 13 Ang pasabot nga gitapos ni Kristo nga susugo seremonyal. Yes, mo man ingon sa Hebron Ang 10. Ang napulo kasugo ang moral matud niyo kay gibahin lagi nagpadayon. Pero sa amo lang kub na tanan. Padayon ay. O tanawa sa kuan rulong sa Roma 13:8 nga to si Jesus. Uya man gibahin sa mga apostol ang kanang sugo sa seremonyal o moral. Tanawa mabasara ko palihog sa Roma 13:8 nga to si Jesus. Ilang ko ba niya si Apostol Pablo naglangkob si Jesus wala magbahin. Ikotlo niya tong pag gani panaad ingon siya ayaw mo panaad na kanang panaad seremonyal biya na manaad ta nya iya mo gani na Roma 13:8 wala man gibahin sa Biblia ko na oh Bisan unsa kang bisan kinsa. Gawa sa paghigugma ay ang usa sa usa kay ang paghigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasubuan. Tuman lagi. Maybe.
ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, Puro na kasugo. Oh. ug ang bisan unsa pangasugo. O bisan unsa Ining pangasugo. nalangkob ni ining mga pulo nga nagaingon higugmaa ang imong silingan. Ingon Gugma mo lagi. Wa man yagi bulag, wa man yagi bahin. Dahil pangutana sir. Ikutlo niyang napulo ka sugo niya. Uban pang mga sugo nalangkob aning. Pangutana sir. ito mga diha. Dili ba disulti man ka kaganiha nga ang kasuguan giwala? Gitapos. Giwala gani. Gitapos ni Kristo. Gitapos ni Kristo. Ingon, Kanang Pablo, kanang gitapos ni Kristo nawala na wala. Gitapos na gani niya. Dili tubagon lang nimo. Kanang pulo nga gitapos ni Kristo nawala ba na wala? Nawala na. Kaya Nawala na. gitapos naman. Kung nawala na dili na nato mabasa. Ay, wala na ganito. Nasa napulo ka sugo. Di man kabasa nga patumanon patos na pulo. Lagi ba kung giwala na wala na mabasa. Wala na. Wala na. Oo. Nya kung nay mabasa, Napulo ka sugo. Oo. Na, sige daw. kung nay mabasa, Sige na. kay daghang mang version, di ba? Oo. Daghang mang version. Oo, sige na ito basa. About the 10 commandments. Mm. Wala lang tagadag Bible pero naa na sa ubang version. Mm. Nga about the 10 commandments nga naa pa gyud na sa panahon ni Apostol Sige Pablo. na, ito na basahin ko Oo. dito. Wala man tay ubang version, wala tagadag Bible. No? Mm. Pero sige lang. Kay naa man tay Bible gid ana. Mangutana lang ko sa inyo. Asang bahina nga kung tumano na to ang napulo ka sugo, makasala ta. Kung giwala na. Ani, katuloy mo gigon nga naa pa. Unta to. Kato. Dili kay naa man gyud na sa ubang version na kay Bisaya man eh. Sa sunod na lang nato na sigutan. Oh, sir. sunod na. Oo. Pero mangutana ko sa inyo. Mm. Kay mingo mo wala na, di ba? Kung wala na, kung tumanon, di na ginamayo kay wala na god. Oh. Okay, Nya, wala ta wala gi. magtahod sir. Wala gi. Sa- Kung wala sa- na, kung tumanon na to wala na tay pagtahod. Mm. Oh. Asa unsa sa napulo o asa sa napulo kasugo nga kung tumanon na to makasaha ta. Makatudlo ka. Sa sunod na to na sigutan sir. Sa sunod. Salamat kayo. Sunod, oh. Sunod. Kay murag dili na basta-basta nga tubago na to na pangutana. Ya, Oh. salamat kayo. Salamat po. Salamat kayo. Sharing na nga ato sir. Oo, may problema. May problema. Kaya sugot man tabi sa gunsa, basta siring. Oo. Sige, salamat kayo, brother, ha? Brother Jerry, ko, brother Jerry Laig. Jiri, laig. Oo na. Laig. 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 Jias in God. Goto. Doy, wala mo kaya sa konsay pagpulay. Onya na Sunod na, sunod na. Oh, sige. Wa man makapa si Bilto. Basig. Pero ako tong amo tong kapitan. Basig.